The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 John 4:4, You are of God little children, and have overcome them, because he who is in you is greater than he who is in the world. John 10:29, My Father who has given them to me is greater than all, and no one is able to snatch them out of my Father's hand. Jude 24-25, Now to him who is able to keep you from stumbling, and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy, to God our Savior, who alone is wise, be glory and majesty, dominion and power, both now and forever. Amen. Romans 8:37-39, Yet in all these things we are more than conquerors through him who loved us. For I am persuaded that neither death nor life, angels nor principalities nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Psalm 42:5, Why are you cast down, O my soul? And why are you disquieted within me? Hope in God, for I shall yet praise him for the help of his countenance. Isaiah 25:9, And it will be said in that day, Behold, this is our God, and we have waited for him, and he will save us. This is the Lord, we have waited for him, we will be glad and rejoice in his salvation. Psalm 23:6, Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, well, sama sa andan, it is our routine. It is our SOP nga kinahanglan atong limpyuhan unang atong mga tagsa-tagsa na ito kakalag, pinagi sa sugid sa mga salang nabuhat na ito ning adlaw, ngadto sa tubangan sa Dios ngamahan. 1 John 1:9, mga itong barugan, itong gamiton kini, kay kini nakanayon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you are facing is your free will. Out of it, God expects you to make the most important decision in your entire life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Busa, sa hilo magandam ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya.
Niya kami sa imong tubangan ubos sa grasya nga among gipahimuslan. O kami nagaduol kanimo uban sa tumang pupaubos. Ikaw man ang otoridad sa tanan. Musa nagaampo kami nga imo kaming tultulan, agakon, o imo pasabton sa dugang kamatuoran. Pinagis pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo. Pinagi sa iyang teaching ministry. Tangtanga mga babag na diya pa sa mga nahuna karon, aron makatutok lamang kami sa imo igatudlo ka na mo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome kanyong tanan. Niya pag kita magadupot sa atong tunanan nga the Doctrine of Sin. May tungod kini sa sala. Now, okay. Atong gisgutan kagahapon nga ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo sa kaluwasan dito sa krus mao ang paghatag kanato sa kahigayunan, the opportunity, the chance for us nga kitang tanan mamahimong pasayloon. Well, actually, aron di ta maglibog ani kay napa may uban nagalibog, aron maklaro na nato nga di nata maglibog, mas may og ingnon ninyo nga ang kapasayloan, the forgiveness, moingon tag dungan sa kaluwasan. Kung di ni mo maangkon ang kaluwasan, di po di mo maangkon ang kapasayloan. Ato man ang gisgutan. Ing naa na pagsultit to avoid sa kalibog. Nangano man, bisan kung namatay si Ginoong Hesukristo dito sa krus, ug iyan ang natagbaw ang tanan nga requirements aron ang tao malibre magawas nun, kini wa magpasabot nga ang tao libre na, right? I think all of us know that because of our what? Of our volition, kabubuton, okay? Mabitaw nga akong isulti nga iya ni gitanyag sa tanan. Iyang gitanyag ngadto sa tanan ang iyang gibuhat sa krus. Apan di lagi ang tanan mo unsa, di mo dawat. Di ni tanan mo dawat tungod sa kaugalingong kabubuton. It's a matter of choice. O therefore, kung ang usa ka tawo mosalikway sa iyang gitanyag, then ang buot ipasabot niini mao nga ang tao nga misalikway sa tanyag ni Ginoong Hesukristo nga kaluwasan, kung misalikway siya sa gitawag nga kaluwasan, then gisalikway po niya ang kapasayloan. Sabtagi na. That is the system. Mo ka na ang sistema. So therefore, karon sa may tabo ang kapasayloan, tubag, sa higayon nga imong dawaton ang gitanyag nga buhat sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo dito sa krus. That is the very time nga imong malawat ang kapasayloan. Now, do you know what I'm saying? Naklaro na ba nimo ni? You just use the spiritual mechanics. Tumuo ka lamang kang Ginoong Hesukristo lamang. Faith alone in Christ alone, and you are forgiven. That's it. Unya, ang kaluwasan mahitabo kanimo, at the same time kuyog kanimo ang kapasayloan, ang forgiveness. Now nganong ingon ini man ang uban ninyo mga tanan ini, nganong ingon ana pa man, mas mayon tagi usa na lang. No, di lagi mahimong usahon. Ay kung ato ng usahon, hibaw kag unsa, wa na hinungdan ang 1 John 1:9. Sabot. Nganong mo 1 John 1:9 pamangka,
o ipasaylo na ta dito sa cross. Wala hinungdan. So, dili na sibo ang tanan tanggi pangtunan. Di ba? Mao nga ang prinsipyo sa 1 John 1:9. Mao'y nagapakita kanato ni ining sistema nga gipahimutang sa Dios. Kaya unsa to gisulti sa 1 John 1:9? Although later we will expand this. Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon nga mopasaylo sa atong mga sala. Mao kana ang 1 John 1:9. So kung dili ta musugid, naibaw ka na. Therefore, why ka pasayloan ng nahitabo dito sa cross? Bayad rato, paglimpyo rato, pagbayad rato sa atong utang, paghimo rato ka natong gawas nun, aron kita makabalik ngadto sa Dios. Pero kinahanglan nga matagusa, mohimo unsa? Desisyon. Desisyon sa pagdawat o sa pagsalikway. That means to say, you are totally free to choose. Mudawat ka ba? O mo salikway? O ko tayo pugsanay ani. Mahimo kong imong isalikway. Pero matud pa sa evangelist, naarago na nimo, buot ka bang mo enjoy dito sa kalayo? Linaw ba sa kalayo ang naghuwat niya itong musalikway sa tanyag ng kaluwasan? O tayo mahimo? Diya na sa pulong sa Dios, prinsipyo. So atong makita din nga sa atong paghinay-hinay o at-at o pagpatinaw nining maong manungdanon kaayong pagtulunan, atong yung matuhog ang lintunganay nga buot ipasabot o ipaklaro sa mao nga unsa doktrina sa pulong sa Dios. Busa sublion tas pagingon nga ang kapasayloan sa atong mga sala resulta lamang sa desisyon nga himuon sa bisag kinsang sakop sa kaliwatan sa tao nga modawat sa tanyag nga kaluwasan nga gibuhat ni Kristo dito sa cross. Ug mahimo na niya ng tawhana nga midawat sa gibuhat ni Kristo sa pagbalik ngadto sa Dios. Sanglit nakaangko naman siya sa kapasayloan sa iyang mga sala. Sa lakto ng pagkasulti, luwas na siya. He is saved. Sayo na sa Dios ang pagpasaylo. Sa una, nganong pasayloon man ka? Ibutang tag, wa pa'y nahitabo dito sa cross. Nganong pasayloon man ka sa Dios, nga di man makapasaylo ang Diyos nimo, kay wa man kay katakos. Wa kay capacity nga mo atubang sa Dios ug moingon kang Dios, pwede na kong pasayloon. Unsa man di imong ibuhat? Nagbuhat kag maayo? Di man na madawat. We are going to see that our Lord Jesus Christ rejected our human good works, raba. Yang isalikpoy. Wa niya dawata. Wa dawata ni Ginoong Kristo ang atong mga maayong buhat, wala. Kadung ka, wala. Wa labot tong mga maayong buhat, dili madawat kadto. Di gina madawat. Bisag gamay nga hangyo. Dili. Now, moingon katingali o siya ron naman pong dili. Paminaw, di gyud magsilbi ang atong mga maayong buhat. Dili. Mahugawng trapo na sa tubangan sa Dios. Isiyas 64:6. Natingali mo ingon ka, siya ron di madawat. Basta, kay di madawat. Di madawat. Timan anta nga ang pagbuhat ug maayo was rejected by the Lord Jesus Christ at the cross. Forgiveness occurs at the moment of salvation
pinaagi sa desisyon sa kaliwatas tao with regard to the salvation work of Christ dito sa cross. So mao kini ang atong makita nga ang kapasayloan, forgiveness comes at the point of faith alone in Christ alone. So sa sunod nga naay imong madungog nga moingog ang kapasayloan dito sa cross, ing nadayon og dili na musibo sa unsag gyud gisgutas Biblia. Mao bitaw nga atong ipatinaw, atong ipaklaro ninyo ug atong balik-balikos pagsulti og kung tun-an ta ang Biblia, wa ta magtuon sa usara kadapit sa Biblia. Kay kung usara kadapit ubahin sa Biblia ang atong tun-an, lagmit gyung mawani ta. Mawani. Kung magtuon gud ta sa Biblia, kinahanglang tun-an ta ang tanan, ang kinatibuk-an sa Biblia. Sabot? Apil na to silang Abraham, silang Joseph, sila si David, ug nila ni Pablo. Sa libro ngadto sa taga-Korinto, taga-Tesalonica, taga-Galacia, kay kadto silang tanan, kinahanglang ipasibo aron maklaro nato ug unsa man gyud ay ang kamatuoran. Kay kun usara ka butang ang imong pakadakan ang bahin sa maayong buhat, imong pakadakan ang napo kasugo, imong pakadakan ang mga adlaw, imong pakadakan kung unsay makaon ug unsay di makaon, wala ka. Now, ang buot natong ipasabot, kini ang atong gitawag og rightly dividing the word of truth. Kanang pinasibo ang tanan, dili kay usara ka bahin mo'y atong kuhaon. Ug tungod niya na, mao kini ang atong matang sa pagtuon dinhi, nga din atong mapaklaro nga di ay tungod kay ang usa ka magtotoo baya makasaha pa man. Ini kahuman sa pagdawat sa gibuhat ni Ginoong Kristo. Human nga ang bag-ong magtotoo makaangkog kaluwasan, makasaha pa man siya. Gusto? Mao nang atong gipaklaro, ug asa man di ay dapit mahitabo ang kapasayloan sala. Mao nang kritikal nga atong masabtan kini. Usa ta makasabot kung unsa gyud ang sala mismo. The result of believing in Christ is now forgiveness. Mao na ang kapasayloan. Redemption comes at the cross, but there is no forgiveness at the cross. You are forgiven after the cross when you believe in Christ. And every time, 1 John 1:9, mao na ang klaro gyud niini. All the sins of the unbeliever are never forgiven because this person never believed in Christ. But these sins are also not used to judge the unbeliever. Mao na ni Roy nakatriling kay moingon tag kunwa pasaylua ang dili magtotoo nan kita mga sala kadtong mga sala nga wa pasaylua mo ay maka-impyerno niya dili kadungog ka ang sala paminaw ang sala nga wa mapasaylo dili mo ay makapa-impyerno niya. Ato ragong klarohon ni. Mabitaw ni, atong gipasiuna nimo og pagpatinaw sa miagi ngang usa ka tawo nga mosalikway kang Ginoong Kristo alang sa kaluwasan. Kanang tawhana dili mo dawat sa gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. So dili na siya mapasaylo. Gusto? Unsa mapasaylo niya? Apan bisan og dili siya mapasaylo, dili kadtong mga sala nga wa pasaylua ang makahukom niya ngadto sa linos kalayo, dili. Mao niyang nakagrabe. Kaya nga naman, paminaw ragod.
Ang makapatambog sa unbeliever dito sa linaw sa kalayo, dili man ang iyang mga sala. Inumdumi nga ang bayad sa sala, humana, gibayra naman. Gibayra na ang utang ta sa sala. Apan, wa ka pasayloa. Kaya wa man po ka muhimo og desisyon nga pasayloon ka, nakasabot ka. Mauragod po na sa rebound, pagsugid, ug di ka mo rebound, na naarana nimo paminaw. Unbelievers are not judged for their sins because Christ was judged already for their sins. Di ba? Naklaro man na nimo? Klaro ha gina, samta gina. Gihukman naman si Ginoong Jesucristo dito sa cross. So, humana. Nakasabot ka? Therefore, ang sala sa dili magtotoo, dili mahukman. Dili na siya masilutan sa iyang mga sala. Nga naman, kay gibayaran naman lagi. Di ba mauna gitawag sa pamalaod takaron o double jeopardy? Kung ang usa ka dili magtotoo silutan pag-usab sa iyang mga sala nga gipakamatyan naman o nabayra naman gani ang suhol sa sala. So therefore, ayaw pagunahuna nga ang makapaimpyerno sa usa ka dili magtotoo mao ang iyang mga sala. Apan ang iyang mga sala wa makaangkon og pasaylo. Now, ingon ini ang sitwasyon. Ang dili magtotoo, gihukman tungod kay, dili tungod kay sa iyang mga sala, kundi he has never believed in Christ. And because of his good works, which add up to minus R, ubos o minus nga pagkamatarong. Now, kinigong good works, mo'y makapalawgaw sa tanan. Kini good works, maog yung kinagrabihan. Kana bang magsalig ka nga, mahing tao ka, magsalig ka nga, daghan kayo kag nabuhat ng mga maayong binuhatan ba? Maog yun niyang kinagrabihan kahimtang sa usa ka tao. Kay kinalisdan pag-ayos usa ka tao ang pagdawat sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo sa krus kung dili niya makita ang iyang kaugalingon nagakinahanglan sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo sa krus. Labing lisura alang kaniya kana. Kinahanglang imo sang makita kunon say tinuod gyud nimong kahimtang. Pinagi nining paghisgot bahig sala. Now, dinhini mo gawas, ha? Kung naman galing ka ikaw wa nimo maklaro. Padayon lang pamati ining atong paghisgot ni ini kay maanam-anam ra ka og kanang maanam ra ka katubag as we go along sa atong pagtuki ba ini matubag ba itong imong mga pangutana. Kaya kini kung atong gisgutan, bahig kalwasan, mura manggod ni og series nga diskusyon. Murag series. So, ianam-anam na itong pasibo sa unsa na atong natikap. Mura ba ni jigsaw puzzle ba? Nagakuha na kag pisa, unya, moingon kag, asa man ni dapita ibutang ha? Ani yun yung dapita. Kaya may ilabitaw sa picture, di ba? Pero, wa pa may kasibuan. Imo lang usang ipadaplin. Pero imo lang gigunitan kay kung makuha na nimo ang laing pisang musibo to, mo itong makita na nimo tanan. Di ba? Imo na sa matang sa atong pagtuon sa balahang kasulatan. Now, here is another point. Pabinaw. Human anang forgiveness, diya na po ilain. Now, all sins are not the same. Ito naman ang gisgutan. Okay? Dili pareha ang tanang sala. In fact,
Ang Biblia mulistag mga sala. Pero ang uban moingon og na sakto lagi niya itong ilang giingon nga mao ni nga sala, mao ni nga sala. Wa pud nas Bible. Kanang ilang gipang hinganlan nga mga sala, wa pud nas Bible. Kaya ang gimensions Bible specific. Specific ba ya nga mga sala? Sala sa huna-huna, sala sa dila, o sala sa buhat. Mao kini ang nagkalinlain nga mga humatang sa sala nga gisgutas Bible. But ang solusyon sa sala, usara, parihara. The solution to all sins is the same. The salvation work ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Sa higayon nga ikaw mo dawat nining buhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross alang sa imong kaluwasan. Sa higayon nga motuo ka ni Ginoong Jesucristo alang sa imong kaluwasan. Nan, ang tanan mong mga sala sukad hangtod niya na higayon na nga naghimo kang desisyon. Unsa may tabo? Pasayloon. Underline that. Pasayloon. Kining pasaylo baya nga atong gisgutan ang equivalent nga pulong aning gisgutan nga pasaylo, papas. Naabay pasaylo nga moingog. Gipasaylo ka na nako pero di ko kalimot. Di man na mahimo. Di man mahimo ingon ana. Kung ang pulong sa Dios nagasulti o gipasaylo, human na. Sabtagi na. By the way, unsa may buti pa sa buto, pasayloon ka. Pasaylo. Ato ba saylo? Unsa may saylo? Siya ni saylo. Unsay gisaylo? Unya mo ingon tingali ko. Oy tuwa nagamong balay ni saylo na. Gianod no tingali. Unsa may but pa sa butana? Mao bitaw na nga kun mo ingon kag pasaylo, unsay buti pasabot? Di ba? Maura ang buti pasabot nga imong gipasaylo, meaning kun unsa man galing ang dautan o sayop nga nabuhat, imong gipasaylo. Mao nang mura og dili mo sibo og moingon kag gipasaylo ka na nako pero di ko kalimot. So, ang gipasabutan na, wa ni mo pasayloa. Gusto? Ingon na ragod ang istorya. Kay kung gipasaylo, patinood ni mo, ni saylo na. Correct? No, bitaw. Nagkinig ko mga ingon ini, ang higit na itong maklaro. Paminaw ragod. Kung ikaw mamatay na nampuy uban nga murag-muriak, hisgot, kumatayon. No, paminaw. Kung ikaw mamatay na, unya dili ka magtotoo, you are an unbeliever. That means, wa mapasaylo ang imong mga sala. Right? Karon nagasabot ka na. No, kung mamatay na ka, unya kantahan ka o pasaylo, asa manong napita may tabo. Tanawa ragod na. Karon makita na yun di mo. Kung magbaton ka lang og bukas nga salabutan an open mind, kana bitaw ang pagkwinta nimo, unya klaruhon nimo, klaruha gyud pinsar, klaruha sa pagtimbang-timbang, pagbalanse, unsa may imong naklaro ug unsa may imong nasabtan dinhi kayo na. Now, ang dako kong pangutana mao nga mahimo pa ba di ang pasayloon kung patay ka na. Di naman ka mahimong mo desisyon, patay na ka. Kaya na may gisulti dis Biblia nga mabasa na ito si Bruhano 9:27. Unsay gisulti? It is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Binisaya? Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa. Og tapos niya na, hukman siya sa Dios. Na, tataw kaayo na. Paminaw. Ini kamatay nimo,
paghukom na dayon ang sunod. Sabta ka na pagayo. Sa ato pa, wa na'y mahitabong kapasayloan o pasaylo o pagsaylo, wala na. Gikasubo ko. Balikon ko sa paingon. Human mamatay ang tao, dili na siya makahimog desisyon kay patay naman siya. Kanus ara ang tao makahimos pagdesisyon. Kanus sa buhi pa siya. While he is still alive. Gaginawa pa siya. Mo'y hinungdan nga kining lisgutan tabahin sa sala, lapihan sa pagkaminungdanon. Nga kinahanglang masayran o masabdan sa matang tao nga buhi pa nining mga gutlua. Busa, atong gipanginaot. We wish nga ang tanang tao nga nagadungog nining atong gisgutan karon makaamgo o makahimo unta sila desisyon bahin niini samtang nagaginhawa pa sila, buhi pa sila. Kaya ang tinuod, kini nga itong gisgutan karon bahin kini sa maayong balita sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios alang sa tanang tao sa tuyo sa Dios nga mahibalik unta sila ngadto sa atong magbubuhat kinsa higugmas tao nga iya ganing gipadala ang iyang bugtong anak sa pagluwas sa mga tao sa ilang kahimtang nga hinukman sa sala. Higala, ang akong itawag nimo kay di pa man ka magtotoo, higala. Hangtod nga ikaw maluwas, anak pa kanako ing nag-igsuon pan higala ko nga dili magtotoo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. So, gidapit ka sa Diyos. Giagda ka sa Diyos paghimos imong desisyon. Sanglit tingali ugma, ulahin na. Tomorrow may be too late. Mao na, kung nagadungog ka ni ining maong mensahe sa kaluwasan karon, hinaut, nagasabot ka klaro nining gibuhat ni Ginoong Jesucristo sa krus. Alang ka na itong mga tao. Aron nga, sa higayon nga ikaw mawa na nining kalibutan na, di ka na moingon og pwede pa ba kung musahilo, ani? Nadili na. Di nagyod may tabo. Di na may tabo kay ulahin na ang tanan. Mauna, ang pulong sa Dios nagakanayon sa pagsultig karon samtang buhi ka pa while you are still alive. Kung makadungog ka sa iyang pulong, ayaw pagahia ang imong kasing-kasing. Paminawa. Kaya nga naman, nga nung kasulti man ang Diyos, anak, tungod kay, gapasabot ang Diyos nga kung wa nakakaron, o mawa na ka, o di ka na makadungog nini mga butanga, di na pud ka makaangkos kay gayunan nga ikaw mapasaylo. Hinumdumi. Remember, all sins are not the same, but the solution to all the sins are the same. Usara, si Ginoong Jesucristo. Mabitaw ng atong nakita. Ang problema sa sala, ang solusyon, unsa to'y imong daganan batok sa sala. Ingon nga magtotoo. What I mean is, a believer na ka. Ang usa ka magtotoo na nag-iya og duruha ka paagi nga mahimo batok sa sala. Dili kay siya mismo ang mubuhat, kundi doon na siya sangkap nga magamit batok sa sala. Ang una niini nga sangkap nga iyang magamit batok sa sala, mao ang problema sa sala. Ang ikaduha, mao ang iyang kadaugan batok sa sala. Di man sila pareho. Unsa may sangkap nga imong magamit batok sa problema sa sala. Unsa man di ang problema sa sala sa usa ka magtotoo. Muna primero, ikaduha, unsa may imong kadaugan batok sa sala. Unsa may kadaugan nimo batok sa sala. Lahi ang problema. Lahi pod ang kadaugan. Victory.
paminaw. Ang solusyon sa problema sa sala, mao ang 1 John 1:9. Ang kadaugan batok sa sala, aron di na ka makasala. Doktrina. Samtang ka nagapadayon, kinahanglan kag balance of residency. Samtang ka nagapadayon sa imong function sod sa operational divine sphere. Ibaw ka nga, di ka makabuhat og sala kung tuwa ka sa sulod sa operational divine sphere na magabuhat gani kang sala, wala ka mo padayon. Mao ra na. How about ang usa ka di magtotoo? Ang kaluwasan ra. Kung iyang maangkon ang kaluwasan, nasulbad ang problema sa iyang pre-salvation nga mga sala. Mabitaw na nga, ang pre-salvation sins are forgiven at the point of salvation or at the point of being born again. Ang laing pulong nining regeneration mo ang born again. Ang pagkatao pag-usab sa binisaya. Now nga mo po nang isulti ng Ginoong Kristo nga gikinahanglan nimo ang pagkatao pag-usab. Kaya hastas Nicodemo naglibog naglibog na si Nicodemo, nagutana ko, saan man ni nako, balik og sod sa sabakan sa akong inahan. So, mitubag sa Ginoong Kristo niya, Nicodemo, kinahanglang matao kapag usab, pinagi sa Espiritu. Mo na iyang giingon, kaya nga naman. Kaya unsa man di iyang gipasabot, o kinahanglang matao kapag usab. Tungod kay, paminaw, tungod kay sa primero nimong pagkatao, patay man ka. Mo nang kinahanglan kang ipagkatao kapag usab, aron mabuhi ka. Now, let us hope nga ikaw nakasabot na gyud bahin ini. Yang tanan bayang tao nga ipagkatao ni kalibutan na patay, spiritually dead. Remember the principle ni? If you are born once, you're going to die twice. But if you're born twice, you're going to die only once. Now, based gihapon ni sa mga sala, post-salvation sins of the believer are forgiven at the point of 1 John 1:9. We become stiff-necked, stubborn, hard of heart, and have a scar tissue of the soul until we use the divine solution of rebound, pagsugid, otherwise called divine eraser. Naon sa maniging og stiff-necked, tikig og liog, di ba? Kini expression lang sa pagpasabot sa pagkagahig buot. Stubborn, hard of heart, with scar tissue of the soul, until we use the divine solution nga gitawag tag rebound. We are being punished by God when we don't use that divine solution. Ang Diyos Espiritu Santo masakit, kanang grieved, until we use the divine solution of rebound. Ang kinaya makasasala, old sin nature, controls the soul while we are carnal until we use the divine solution of rebound. Tadiyang kita mo rebound, we recover the filling of the Holy Spirit and move on in our unique spiritual life. Kang laingan, eusebia o godliness sa Ingles. Ang maong solusyon nga rebound, gihatag, gisangkap sa Diyos kanatong mga magtotoo, nga lain pong matang sa grasya. Alang di magtotoo, napod siya magamit ng solusyon. Maulagi na, sa dihang di ka pa magtotoo, kapila ka sangyawis mensahe sa mayang balita sa kaluwasan, kapila ka makadungog ni ini apan, kapila ka mo balibad sa pagtuo ni ini. Kapila ka mo sa likway mo dumili sa maong mayang balita sa kaluwasan. Ibutang tag kalima ka makadungog ni ini. Apan sa kaunom, ay gayon,
murag hing anam-anam kasabot. Ug sa ikapito, nakasabot na gyud kapagayo. Ug sa katapusan, midawat kas mayong balita. Ug migamit kas imong pagtuo. Unya, ang sinitabo nimo, naluwas ka. Sabot? Nan, karon kay luwas naman ka, batasan man gyud nimo kanang pagkagayo. Di ini kaluwas nimo gahi na po ka mo rebound. Mao nang latiguhon, latuson ka sa Dios o kapito. Pag-abot sa ikawalo, usa ka pa moingog, uy, nasayop man di ko da. Nan, mo rebound na gyud ka. Dili mo na. Ihatag sa Dios ka ng rebound nga every time you remember you have committed some sins, i-rebound dayon ka na. Sabot? Unsaon mang gahi malagi kag, tingali mo ingon pud kag, unsaon manggod? Dili ka na mo bitaw na, ang kahimtang sa tao lisod. Hasta ang Dios maglingo-lingo nato, moingog, na unsa man yung mga tawhan na, ako nagihatag, ako nagipahiluna, na klaro naman ta ang tanan, magbuot magyuila. Unya, og mabangga na ng ilang sa kinubkubay nila, kay magbuho, magyun sila ilang kagulingon, usa pa sila mo yung, sayop, mandi ay ni, mubalik, good po na ho. Mubalik sila nga to sa Dios. Taon-taon muhawa na po gikan sa Dios kay magbuho na po ilang kaugalingon. Kano sa magyod din tao ning tao makakaton. Di gyud. Kaya nga naman, mao bitaw ning atong gipaklaro. Ug later on maklaro nato ning maayo kay ngano God. Ang tao namang guy kaugali naa mo siya kaugalingong kabubuton. Ang Diyos na ba, naapoy kabubuton. Hangtod mo sibo ang kabubutos, Diyos, o sa tao. Di yun mo tunong ang tao. Now, kinsa mang kabubuton ang angayang sundon. Ang iya ba sa tao, o ang iya ba sa Diyos? Na, kamo makatubag mo anak. O yung tingali kagaw. Mahimo gud po matagkaroon og unya ang akong kabubuton mo ay angay masunod. Ang pangutana karon, kinsa man kabubuton ang hingpit, perfect, imo o ang iya sa Dios? Kinsa man kabubuton ang dipiktuso? Natanaw ra gud na. Timbang-timbang nga kuno na sa imong hunahuna. Kay makita gyud nimong mas maayo pa mo pasibo kita sa pamaagi sa Dios. Aron sa ingon niya na, hapsay, hanoy. Sabot? Kaya ang resulta manggod sa atong kabubuton o atong kaugalingong mga paningkamot, kay bao naman ta, ug asa kita padung anang mga butanga. No, kinigong tao. Mayon ini ang tao, gumikan kay siya patay naman lagi nga spiritually. Ang di magtotoo ang atong hisgutan, okay? Sabi nimo, kitang mga tao, gipakatao ta, patay kita spiritually. Ang buot pasabot, ana, ang Biblia nagasulti o kita patay diha sa atong mga sala. We were dead in our sins. Ugumika niya na, unsa man yung mga sala, gamoy nakahimo na spiritually dead. Unsa man yung mga sala. Unsa man diya nga atong kahimtang nga namatay man ta spiritually. Now, dunay tulo. Unas tanan, na aning gitawag og imputed sin. Ikaduha, inherent sin. O ikatulo, ana. Atong tagsa-tagsaon kini, are sa ta sa primero. Unsa man ning imputed sin. Okay? Paminaw. Unsa may binisayag imputed, giisip o gipasangil. Imputed sin.
the entire human race was counted guilty sa diyang si Adan nakasala, nalaglag, and resulted in spiritual death. Na, mubalik na puta, kinsa may primerong gibuhat sa Dios. Mao na. Wa patang mga tao, diyan mga manulunda, mga anghel ba? Kay mga anghel ang unang gibuhat sa Dios, okay? And we know that nga si Adan, according to the Bible, fell and was declared spiritually dead. Therefore, ang tao is born spiritually dead and needs a new birth. Ipagkatao pag-usab aron mabuhi. Patay man lagi siya. Mo bito nang kung kanus karamatao mamatay kas makaduha. I mean, atong malikon. Kung kas karamatao mamatay kas makaduha. Kaya pagkatao na lang nimo, patay namang kang daan. Si Adan mawang napasanay sa sala. In Adam, we are counted guilty. 1 Corinthians 15:22, Romans 3:23. While in Christ, we are counted not guilty. 1 Corinthians 15:22b o 2 Corinthians 5:21. So, imputed sin, ang pagpasangil kanato sa sala ni Adan, gitawag na sa atong technical term og Adam's original sin. Mao, ang matag usa ka bata nga ikahimugso dinis kalibutan karon, patay. Kumikan kay nagtangag man siya original nga sala ni Adan. Ang sunod sa imputed sin mao ang ikaduha, nga mao ang inherent sin. Lain ang imputed sin. Ang imputed sin gipasangil o giisip. Kasabot na mong unsa tong gipasangil. Dili ikaw ang nakabuhat pero ikaw ang gipasanginlan. That is imputed sin. Karon, unsa man ang inherent sin? Salang panulundon. What is inherent? Hindi mo buto sa butog inherent. Okay? Sabi ni Saya, diha ng daan o inong built-in. Sa dihang si Adan nakasala, he acquired an old sin nature. Built-in na. The human race inherited the old sin nature through physical birth. Every member of the human race retains the old sin nature even after salvation. Magpabilin gyud diha kaniya. Kaya binimo, ang atong Ginoong Kristo misalikway dito sa cross sa tanan nga mga tawhanong mga mayong binuhatan which all come from the old sin nature. Ephesians 2:8-9. Diwan napa tuod napay Roma 4:4, Roma 6:10 ug Isaias 64:6. Diman good works had nothing to do with salvation. Wala. Why labot ng mga mayong binuhatan sa kaluwasan? Okay. Unsay katulo, mamatang sa sala. Mao ang personal sins gikan gihapon sa gikan sa old sin nature. Kinaiyang makasasala ug dinhi ta mohunong sa karon niyo na kita mo parking ug ngatoy padayon ni ugma. Ayaw si piyat sa sumpay sunod nga hilisgutan bahin ini. The Doctrine of Sin. Pagampot Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga higayon sa among pagpakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat. Sa imong pag-uban kanamo, pagpatinaw kanamo nining tanan. Grasya kini. Dili kami takos pan ikaw man tinumanon ngayon sa imong mga saad. Salamat niya mo Bible study pinagi sa YouTube
ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kinangtaran among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.